Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ba daw, di karumwar, at dan samot ag kasarita. Sana karumwar. Sika ngay, di ka kadimapan makikasar. Mapanak ijay ilay, iti balay tigayim ko. Taing kami kitaan tay pag-applyan mi akas labandera. Labandera. Wen, ijay balay ngay ni Mrs. Ong, ti kabaknangan ijay ilay. Imbaga, numaawat ka. Bareng ah. Mala, ingka nga ruday. May mayat daytan apaka kumikumam, ngam ti makisarsarita kadagiti kakaruba. Tatabanong, mangmangag mo day, Jay. Tukar, Mike. Makapasala. Nay, sala kan sa mo dito siyang wana kaon. Tintan sa mo makisala. Apay, ada kasaran na ya. Di barkada nga ron. Magkasar. Di ka lang mabait. Pagbainak ko barkada nga ron. Tintan tadakad bak. Apay, mumaya nga agat atindarak iti kakasta. Apay, sana ya. Apay, ina nga raod. Managbabain ka no. Apay, kaano pa ay? Nay, sigod mo naman nagbabay na ka. Apay, itamla nga maw. Ay, mabayag ka pa'y ngagtugaw dito isang wanan ti Tersina, kabadong. Apay, orasan na. Mangrikepak nga minan ka. Ay, nagsapa mo ito na mga rikab kamaray. Mapan kami ije kasaran. Kaduak ni Mari Banang. Ay, mapan kayo, Mike. Kat hanyangay. Mapan kami man agsala kan ni Mari Banang. Maray. Wan Maray, babitlaang tamang rikepak. Ay, umay kamat, pari badong? Ay, mapainak, maray. Ay na, saan mo naapilitan no saan na akayat Maray? Mabitlaang tamang rikepak tamapanta. Apay, asaan ka mo tin anapan ije kasaran? Ay, mabainak man lang, paray. Oh, adabain mo? Ay, hindi mo lang mumut, paray. Talaga man nagbabainak. Jack, amo man nagbabain ka. Jak tupay kaya ti makilangin ka dagiti tataw. Ay. Kastuya ka talaga, paray. Sigod ama nagbabainak. Mabain ka no ni kabadong nga umay makikasar. Mamati ka, Mari Banang. Kaano pa'y nagbalin ama nagbabain ni pari badong? Sayang, tasaan nga umay. Nay, isun samot jay nakatakder ije puunti kayo. Na, aywan. Nay, apay ngay, asaan nga umasidag dito? Kat managbabain nga rod ako nana. Amo ko no apay nga ibumay. Panangan nga minan. Ay, winan niya. Umay matlagay ang makipangan. Wun nga ron. Kunak man no managbabain. Usep, Nay, apay manang. ada ka dito ikasaran? Wala tao may kami agbantay tapno maminti nartilinak ken kapya. Kaya't kuman nga i-report tay nakitak nga inaramid ni Kabadong. Apay, adda ni tatabadaw? Intaray nakitan dya talo asa ka tinwang. Nagadon! Kaya't nansapay nga itaray dya ulo tinwang. Ngam gaputan na dagsan, imbati na laangan. Kuna naman nagbabain. Ay, anya man nagbabain. Nagpuskol matirupa na. Kapitan, kita amjerwarti balay da tatabadong anay. Anya jay nakabilag. Jay nga istorya kang ka, di mapukpukaw ako ko tinwang. Isudagi jay nay. Ay talaga gayam nga isutin ang itaray Kawan, ay imbilag na pa Ay bayam ta kasaritak tao. Ay, sige kapitan, kasaritam. Ay mabalin nga agsarita ta pare ba daw? Nakitam din nakabilag ako kontinuang, paray. Iso nga ron day tati kayat ko apagsaritaan ta. Mayat apulutan, paray. Kayat mau. Kung naman nagbabain ka, Ha? ay apay nga intaray mo na gidya ako kon. Talaga mo tama nagbabainak ka. Nakita da kan, tupay anang itaray. Iso nga ro tatalo lang ako kung tintaray ka. Tama nagbabainak, paray. Nuawan babain ka. Intaray ko na, di upat ako ka. Ha! Imbaga ta, Jack, intaray, di ulaw. Tama nagbabainak nga raw.
Hanyamot ni Tata Badungan. Wen nga rod, nadamag ko ti inaramid na iti kasaran. Numasabat ko, nakadumog a kanayon. Saan nga agtagtagari ko nam? Tagayam agitaray, ti kukod. Kanuoray umay dito tersina kat nakatugaw lang di taigid nga awan tagtagarina. Kasla kapimpiman. Tati kanayon na nga ibaga, managbabain ka no. Siya tayo, kakadwa! Ay, guri ka. Tataba daw! Woo! Dumagas ka boy! Maawis na kaya ti kakasta. Aginom ka lang basit! Umaykan! May kagpaso, tataba daw. Ay, sige malangay. Pagbigyan kayo malangay, tanay. Managbabain na kay. Datay. Oh, Nay. magano. Ay, gusto na. Di mo punon day tabasok ako, Sep. Oh. Yak una gininaw. Oh, basit day ta. Hala, pagbigyan kayo malangay. Maray, adala ko mga arak. Nay, nabartag ka maot ka ba daw? Kurang araw, diyan painom na kanya. Iso apaw tangan na mampay may sa butilya. Ay na, saan ako namang tad iti arak tanay, rumabieng. Abay, di na kaya ngayon. Agkumari tapay. Agawid kan, kabadong, tayong kakamaturugan. Kaya't munsa may tabuong ang amin na gito at tagila ko ma. Ay, saan mo't ah? Nay, apay akastamot tanti ibagam nga ay. Wine, tama ka ungatangan. Italangaw mo tang iti arak, madinak pa ikan. Uray anya ti bagbagam, saan ka nga ikan? Ay agwala ako, nay. Nay, ay, saan ah? Eh! Ay, sus. Ay, umayuan na waan ni kabadong. Ay. Kita amot kapitan ti inaramid ni kabadong dito tersinak. Ay, nagwala? Wan, kapitan. Ay. Nagado ti binuong na. Ay, naskan abayadan na amin, dagita binuong na kun pinirdi na. Wan, kapitan. Kunak man no kunana ama nagbabaeng. Kaya no isumati ka na yun na nga ibaga. Ha? Awang magayang babain na. Una yan ni Pari Badong. Kuna na ama nagbabain. Ngam awanan bain mo't gayam. Kaya't kung arot na kasarita, ang saan mo't arum-rumwar iti balay na. Aglam-lamang siguro Taam mo na nga dabasol na. Ay, sana mabalin nga aglamang na jay. Adun ti reklamo kontra kan. Saan min nga ayaban nga ginom ni Tata Badong, kagawad ko nang. Ay, saan yun nga ayaban? Di agwalan tumanan inton mabartag. Saan laday ta? Ibusin na pa iti arak ken pulutan. Ay, dahita ti managbabaen. Babawi kami anang ayab. Ay, ita takayat akasarita ni kapitan. Saan mo tin arumrumwar iji balayda? Kaumit. Noon niya nga tatirason Adi rumrumor iji balayda. Ay, pare Badong! Ay, siyak na ito'y! I'm here! Ay! Si kamagayan pare. Ay, pastra ka nagtagtungtong ta itinalapat. Ay kitumundag ka. Ay, sige. Anyaya, ti pagtungtungan ta pare. Di pa nagwalam iji tirsin na ni kagawad ko nang. Ha? Nagwala kaya mo pare. Na, Ay, di ka man nag-araramid diti istorya pare. kaya't mo asawan. Di mo malagip ti binuong buong mo tagila ko ni Marikwana. Oh. Among pare, jak maramid day ta. Oh! Taamong may tama nagbabainak apirme. Ay, naman nagbabain ka. Saan arumbang agwala ka iti tirsin na ni kagawad ko nang? Oh. Ay, wina niya. Payadam ti pinirdim. Ingka kasarita. Ay, mabainak pare. Na, Mabalay na si kalangan ti mapan makisarita. ay saan na mabalin? Sikat ti mapan makisarita, ta sikat ti akin aramin. Kung naman nagbabain ka, mangibabain ka gayam. Ay, jak nga ron maawatan ti ugalik pare. Oh. Numaminsan, managbabainak. Numaminsan, awan babain ka. Ay balbaliwam day tanga ugalim Maminsan pa nga aramidem, ipabalot kan. Nasabat ko da usay. Mapanda ka no aginawm, ngam saan da kan nga ayaban, Badong. Adon tumanen ti aramidem akababain. Bihibak itan, tuyang. Takin na sarita nak ni parinteng.
Delikado ako no agaramid ak manan iti kalukwan. Katun na, apay ngamin nga garamid kay ti kalukwan, mangibabain ka. Mapanak pa'y makisarita kini marikwanan. Padasag man na tawaran niya babayadak king kwana. Mapan ka. Tuyan. Nagswildo ka din, ijay nakilabaan. Wan, apay. Ikan naman iti pagbayad ko kini marikwanan. Nanya, nagbambanugak ng pagbayad mo lang iti dinadaal mo ijay istor ni Marikwanang. Sana bali at agswildo kan tumanay. Ay nung ka, naglalay nga mon ngay, kunam ama nagbabain ka. Ita, awan mo gayang babain mo. Ala ka din Ikan na kaunti pagbayad ka. Ay parikot munday tabadong, di nakiramraman, nagbanugak ti kwartak. No kayat mo, ingkamot manggad tapno at bayad mo iti dinadaal mo ijay tersena ni Marikwanang. Ay, na yung tinaramid ko aya. Kababay! Ay, tatabadong, nasaysaya at lakuman at tinakdiram tay nakunam, ama nagbabain ka. Itikas na, nailiklik ka, iti pagparikotam. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdengan.